Ay, maayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab. Unsa may atong concern? Katumutong, kapaluap lang matuntuhan, isgutan mo nga mga kung sa Lucas 4:16. Okay. Tama katong niagi natong broadcast. Okay, sige John, sige John. Kaning, di mo naman ito sa na-explicar, nakuha lang ipaklaro ito. Kanina pong niya sa Juan 5, 18? Juan Kapitulo 5, versikulo 17, O 18? at sa 19. Okay, go. Nagingon man ni Jenny Pastor, bahin na gini sa adlaw nga Sabado. Nagingon man diri nga dili lang kay buot bato nila si Jesus, Okay. kung dili patyon gyud. Buot ilang patyon si Jesus kay supak niya ngadlang Sabado. Okay. ug nagpakadios pag-isa siya nagingon na anak sa Dios sa tupa. Duha ka kaso yung giatubang nga ni Pastor kining pagsupak sa adlong Sabado ug sa ang nagpagkadios siya. Pero nila ta sa pagsupak niya sa adlong Sabado, gusto na mo nga i-clarify nimo nga mura man sa mua lang dring pagtimbang-timbang ganang Bible study ni. Okay. Mura man akong mga silingan, mura man og nahimong kaaway ni Kristo ang mga Sabbath keeper atong panahon na. Ani nga maong bersikulo. Okay. Sama sa gibuhat sa katong Lucas 4:16. Okay. Wala nga nagutana namin ni mo, Pastor, kung So, buhat lang na mo nga paminaw ng imong tubag aron nga kapamanandong po may kung untag yun. Naglibog mo kami sa kaning isde o sa Biblia kay damang ko dire mura man og ang kontra ni Kristo kini mga Sabbath keeper. So, wala na Pastor kung among gusto i-clarify. okay, so nalibog ka sa mga isday o sa Biblia. Actually, dili ni siya angay ikalibog igsoon. Ingani, ang mga pangatarungan sa uban nga against sa adlong ipagpahulay, nagunahuna sila nga pag-ingong gani gilapas ni Kristo ang adlong ipagpahulay, ang nagsulti si Juan. Okay, si Juan usa ka disipulos, meaning to say, gikan sa Dios. So therefore, ang Dios nag-ingon nga si Kristo gisupak niya ang adlong ipagpahulay. Okay, mo nay logic sa uban. Nga pangutana mo ni. Akong na iagi na kog rhetorical question, dili na kinahanglan tubagon nimo. Ang punto mo ni, kung gilapas ni Kristo, so therefore nakasala siya. Kaya kanang word nga lapas, meaning na isugo, imong gilapas. O kung imong gilapas, nakasala si Kristo. Atong tan-awon kung nakasala ba si Kristo. Okay? Unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 22. Aron mahimuan nato kung tinuod ba gyud nga gilapas ni Kristo aso sa atos ang ihaom sa balaan nga kasulatan. Okay? 2:22. Atong tanawon ang mao nga pagkasulat dinhi sa mao nga balaan nga kasulatan. Okay? Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkaplagan limbong diha sa iyang baba. So therefore, nagbangga ang duha ka bersikulo. Nga usa ka bersikulo nagingon, gilapas ni Kristo, og si Kristo gid mismo nagingon nga wala. Si Pedro gid mismo nagingon nga wala makasala si Kristo. Walay lama diya sa iyang baba. So nanay testimony ni Pedro, adto ta sa testimony ni Jesus Christ gid mismo. Okay? Mateo Kapitulo 5, versikulo 17 og 18. Aron makita na to. 5, 17 og 18. Matud pa niya diri. Okay? Akong basahon ang mao nga bersikulo. Ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. O sa ingon ni Jesus Christ, wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako dili sa pagbungkag apan sa pagtuman niini. So duha na ka bersikulo, si Pedro nagingon nga walay sala si Kristo, si Jesus Christ nagingon, wala ko mianhi aron sa pagbungkag niini. Gani ningon pag si Jesus Christ sa Juan 15:10 nga iyang gituman ang kasuguan niya ng mga puntuha. 15:10 nagingon, no? Aton ning tagsa-tagsaon aron atong masabdan. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan og nagpabilin ako
sa iyang gugma. Imo makita nga nagtuman siya sa kasuguan. Wa siya gilapas. Napangutana mo ni, murag nag-away sa panahon din sa libro kang Juan. Atong husayon, okay? Husayon na to. Okay, ang Juan 5, versikulo 18, dili si Juan ang nagsulti nga gilapas ni Kristo ang mao nga adlaw yung pagpahulay. Dili si Juan. Igo lang si Juan nag-record sa akusasyon sa Hudiyo. Atong basahon sa pagbalik, ha? Basahon na to ang mao nga Juan kapitulo 5, versikulo 17. Apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan hangtod karon, og ako nagabuhat sa ingon. 18. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo. Kinsa tawhanan ang gisgutan? Hudiyo. Mao kini ang hinungdan nga mga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw pagpahulay, kundi tungod usab ang Dios iya manggitawag nga iyang kagalingong amahan. Gi-record ni Juan ang kasuko sa Hudiyo. Gi-record ni Juan ang akusasyon sa mga Hudiyo. Na kung i-record ni Juan, sa apil lugar si Juan yana. Pananglitan, ang judge nag-record sa sala sa maong tao. Apil ba ang judge niya na? Dili. Igo lang naghisgot ang judge sa mao nga record. Igo lang naghisgot si Juan sa mga kasuko sa Hudiyo. Dili gyud si Juan ang nagsulti nga gilapas ni Kristo. Na? Basahon ko sa pagbalik aron tin-aw yun. Og mao kini ang hinungdan, mo kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Imo makita nga ang gisgutan dinhi nga nasuko ang Hudiyo. Ang pangutanan nimo ni, kinsa may tuntuan? Ang Hudiyo o si Kristo? Remember, bago biya nagsulti si Juan, gibasa nako 15 Gs. Bago gi-record ni Juan, ha? Si Juan ang nag-record sa gisulti ni Kristo. Matod pa niya ni Juan din eh. Okay? Ato bago pa maging nato gibasa igsoon, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Kinsa na si Kristo, gituman niya ang sugo. How come nga nung atong akusahan si Jesus Christ nga gilapas niya ang adlaw pagpahulay? Wala niya gilapas. Nganong ang Hudiyo igsoon nakahisgot nga gilapas ni Kristo ang adlaw ipagpahulay, kay nagtuo ang Hudiyo nga kung manambal ka sa panahon sa adlaw igpapahulay, nakalapas ka. Kay ang gisgutan man gud dinhi, balik ka dinhi sa bersikulo 10, naa magoy tawo nga giayo ni Jesus Christ. Unya alang sa mga Hudiyo, sala ang pag-ayo sa balatian, pero alang kang Kristo, dili sala. Mateo, kapitulo 12, versikulo 10 nga 12. Okay? Katapos ang versikulo nga ato nga isgutan diri. Okay. 12. Okay. Akong basawa, Mateo, kapitulo 12, versikulo 10 nga to sa 12. O tanawa, dito'y usa ka lalaki nga may kamot nga nakuyos. O aron ilang ikasumbong si Jesus, siya gipangutana nila nga nagingon, o yun ba sa kasuguan ang pagpangayog mga sakit sulod sa adlong ipapahulay? 11, kanila mitubag siya nga nag-ingon, kinsa bang tawhana kaninyo nga kung siya may usa ka karnero o kini mahulog sa gahong sa adlong ipagpahulay, dili niya gunitan kini aron bitaron paingon sa gawas? Pagkadako pagbili sa tao kaysa usa ka buok nga karnero, busa o yun sa kasuguan ang pagbuhat og maayo. Unsa nga maayo? Ang pagpag-ayo sa balatian. Nga alang sa Hudiyo, sala. So atong nasabtan igsoon ha, nga una, dili si Juan nag-ingon nga si Kristo mao ang naglapas. Girecord lang ni Juan ang sumbong sa mga Hudiyo. Okay, atong balikan si John kung napa si John nga mga ikog reaction ni John. John, okay ba ka ato nga punto na ba kay follow up o unsa ba? Lain nga pangutana unsa ba? Pastor, okay ra tayong pagpasabot tayon. Pwede pa mangutana sa kutro? Pwede pa.
kaning si Kristo doon sa mga bagong kinabi gitawag tog mga tinunan o ang mga apostoles. Okay. Sa ilahang pagtangyaw, Pastor, sa sulat, dili man nato mabasa nga si Jesus nagtudlo mahitungod sa adlaw nga Sabado. Nga balaan o nga bantayan nato ang adlaw nga Sabado isip balaan. Walay akong unang pangutanay kadua, ang mga apostoles, silang San Pedro, San Pablo, Santiago, sa ilang mga sinulat, Pastor, ilang magigiyaan ang pagpanudlo sa mahitungod sa pagbalaan sa adlaw nga Sabado. Kung man ay Pastor na mura magdili sila cancer sa adlaw nga Sabado. Okay. Ang mga bagong Kristiyanos. Okay mo. Wala man nila ni itudlo dito sa Roma, Galacia, Piso, o Gubasta. Okay, so mutubag na ko. Ingan Igson. Ang imo panguna pangutana nganong wala magingon si Jesus Christ nga may tungod sa adlaw ipagpahulay. Actually naa siya tambag ana igsoon. Okay? Lisod man kay ibalik pa ni Jesus Christ ang sugo nga ang mga Hudyo gawa sabi ana ang ubang memorize pa magina nilang Torah. Unya mga Hudyo walay question sa Torah. Ni sobra pa magani ilang pagbantay sa adlaw yung pagpahulay, mi sobra pa may pagbantay sa ilang mga kasaguan. So walay question si Jesus Christ dia. Igo lang siya mo pahinumdom nga ayaw paglapas niya na. Now, naabay statement si Jesus Christ yan na. Mateo 24 versikulo 20, okay? Sundan ninyo igso, no? Isulat ang bersikulo. O niya, basa pagbalik sa Biblia. Nagingon diri. Mateo 24 versikulo 20, adunay gipahayag diri, nagingon siya diri. Pag-ampo si Christ nagingon ha, pag-ampo kamo nga unta sa inyong pagpangagiw, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlang ipagpahulay. Ako ipasabot. Mateo 24, versikulo 1, 2 ug 3, nagingon si Kristo, walay bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon ug si Kristo nag-refer sa templo kay nagatubang man sila sa templo. Unya alang sa mga apostoles, pag malumpag ang templo, something na nga isyu. So alang sa mga apostoles, matapos na ang kalibutan. Atong tanawon, unsay gingon diri. Og sa bersikulo 3 sa 24, og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinunan nga sila ra nga nagingon tug-ani kami kanus aman kini mahitabo og unsa man ang ilhanan sa imong pag-ani og pagkatapos sa kapanahonan. So, gitubag ni Kristo nga nailinog, nasa versikulo 7, naigutom, versikulo 7 gyapon. Unya, adunay gubat, batok sa ginharian nga tos ginharian. Unya, pag-abot sa 20, versikulo 20, ningon na si Jesus Christ. Pag-ampo kamo, nga unya, unta, ang inyong pagkagiw, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlang igpapahulay. Remember, Igsoon, nahitabo ang paglumpag sa templo nga ilang gisgutan diri 70 AD based sa history pinaagi ni Titus ang mao nga general gisunog ang mao nga templo gilumpag ang mao nga templo 70 AD pila ka tuig gikan sa pagkabanhaw ni Jesus Christ sobra sa 30 ka tuig tuan na si Kristo sa langit. Now karon, kung ang adlaw ipagpahulay gilangsang ba sa cross, kung ang adlaw ipagpahulay wala na gipabalaan sa Ginoo human nga si Kristo na banhaw, ngano man lagi nga si Kristo nagtambag man sa iyang mga apostoles nga nag-ingon nga bantayan ninyo nga ang inyong pagkagiw dili matunong sa adlaw igpapahulay. Kuha na hinungdan ang adlaw pagpahulay, dili na balaan ang adlaw pagpahulay, wala na bili ang adlaw pagpahulay. Kanong mo ingon pa man si Jesus Christ nga pagbantay kamo nga sa inyong pagkagiw dili matunong sa adlaw igpapahulay. Ikaduha nga punto, kung nahibaw-an pa sa mga apostoles nga wala na bili ang adlaw ipagpahulay, nganong si Pablo nagbatasan mangyapon ini? Remember, Lucas 4:16, si Kristo nagbatasan sa adlang ipagpahulay. Dito siya sinaguga. Si Pablo, remember, si Pablo nakabig, si Kristo tuanas langit. Okay? Wala na si Kristo sa yuta. Ulahi si Pablo, wa man gani bersikulo din ni Igsoon nga si Pablo nagkahimamatay si Jesus Christ. Wala na siya nga record. Kay si Kristo tuanas langit, atong tanahon, panahon ni Pablo. Kung si Pablo, nagbatasan magyapon ini.
Aton tanawon ang buhat. No, Biblia lay atong patubagon igsoon kay aron mahibaw-an usab sa mga taong naagya pong adlay pagpahulay 30 ka tuig nang nilabay na alang gyapon. Akong basahon na nag-ingon ninhi sa gitawag nato og 17 buhat 17:2. Og sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod ni ini og sa tulo ka semana or adlaw yung pagpahulay siya nakiglantugi kanila pinasikan sa kasulatan. Kay ang nakasulat ani sa Greek is sabaton man. 18:4 pa gyud nag-ingon. 18:4 og sa tanang adlaw nga igpapahulay, kanang word tanang adlaw wala gini siya sipyat ba, pareha gini kang Kristo kada adlaw yung pagpahulay ta simbahan. O sa tanang adlaw nga igpapahulay siya nakiglantugi didto sa sinagoga sa pagpangdani sa mga Hudiyo o mga Gresyanhon. Why si Piat igsoon? Mismo pa sa lugar nga wala sila'y simbahan o wala'y sinagoga, wala na makapahadlok, wala na makasipyat nga di sila mo obserbar sa adlaw ipagpahulay. Tagdon tani, wala'y simbahan ha. Buhat 13 versikulo 14. Okay? Wala, 30 katuig nang nilabay. Si Kristo tana sa langit. Okay, 13:14 na yun. Apan sila mibaktas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia, sa kayutaan sa Pisidia og sa pagkaadlaw nga igpapahulay sila misulod sa sinagoga og naglingkod. Okay? Dinhi pa gyud misulod sila sa sinagoga og naglingkod. Unya dinhi pa gyud sa gitawag nato og bersikulo 13 og unya si Pablo og ang iyang mga kauban migikan sa Papo sakay sa sakayan og midumbo sila sa Perge sa kayutaan sa Pampilya og didto si Juan mibiya kanila og mipauli sa Jerusalem. Imo makita igsoon bisag asa sila nga lugar igsoon naa pa gyud sila'y pagsimba. Okay? Now, mismo pa igsoon sa panahon nato nga gisgutan dinhi 42, okay? Buhat 13:42 og sa paggula nila ni Pablo og ni Bernabe ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butanga ikausab unta pagsigilon kanila sa sunod nga adlong igpapahulay. 43 og pagkatapos na sa tigom sa sinagoga daghang Hudiyo og mga masimbahong kinabig ngadto tinuhuan sa mga Hudiyo mikuyog kang Pablo og Bernabe nga misulti kanila og miagda kanila sa pagpadayon. Imo makita hapit tibuok gani nga syudad igsoon na apil niini. No kana imong giingon nga si Santiago wala na wala na magtagad niya ng adlaw ipagpahulay. Igsoon, wa gitay mabasa ana igsoon. Wa tay mabasa sa libro ni Santiago nga wala na ng adlaw yung pagpahulay. Mismo sa bisag asa dinhi sa New Testament. Mabita ako na tinga na wa tay mabasa nga ang adlaw ipagpahulay gipaundang na. Gitawag nato og gi-abrogate na. Wa gitay mabasa niya na igsoon. Okay? So balik ni igsoon kung nakay follow up. Ang ako lang follow up pastor kinabang isugo man sila ni Jesus sa pagpanudlo sa mga nasod niya. Ang mga sulat ni San Pablo ngadto sa mga pinana taga Roma, Galacia, sa Asia Minor, mga sulat ni San Pedro o may Santiago, katong ilahang mga sinulat ni Juan. Kanabang wala magin nila itudlo nga atong ampingan ang adlaw nga Sabado ato ang pahulayan ng adlaw nga Sabado. Nga naman ni Pastor? Na, oy. Na, igsoon. Okay? Atong tanawon igsoon ha. O ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan, kanang word nga tibuok nga kasulatan sa pagsulti ni Pablo, buhi pa siya. Wala pa matigom ang New Testament. Ang kasulatan nga usa nga gi-refer ni Pablo ang Old Testament. Og diha sa Old Testament na ang napulo kasugo. Og niingon si Pablo, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagtulid, alang sa pagmatutos, pagkamatarong.
aron ang tao sa Dios mahingpit, masinangkapan. Nganong masinangkapan siya? Gigamit ang kasulatan. Ikaduha pagiligson. Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14. Imong makita unsay gingon ni sa balaang kasulatan. 6:14. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa pagsaway hangtod sa pagtungha ni Hesukristo. Ang adlaw ipagpulay sugo baya na. Unya, wala pa biya matigom ang New Testament aning panahon sa pagsulti ni Timoteo. Pero ingon si Timoteo nga, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling, mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesus. Mo ni sulti ni Pablo. Ngadto sa mga batanon nga si Timoteo, Tito, guban pa imong makit-an din higsoon nga naka-record sa balaan nga kasulatan. Unya, katapusan nga bersikulo akong ihatag kanimo pagpamatuod nga mismo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Wala pa man gyud niabot ang bag-ong langit ug bag-ong yuta karon. Kay gitagana man sa Ginoo sa katapusang mga adlaw. Walay Domingo dinhi igsoon atong tanaw na Sabado ang naa. Okay, Isaiah 66, versikulo 22, kay ingon nga ang bag-ong mga langit o ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Jehova, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. O mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa kaadlong igpapahulay hangtod sa usa. Unya, niingon pa gidinhi, ang tanan nga mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan. Kano sa may tabo ang pagsimba? Adlong igpapahulay. Igsoon, dito sa bagong langit o bagong yuta, watay mabasa Domingo igsoon nga magsimba ang mga katawhan sa Dios. Walay mabasa. Pero dito sa bagong langit o bagong yuta, ang mabasa, adlong igpapahulay. Naa sa balaang kasulatan. Mao bitaw natingala ko nga din man agikan ni guho ang adlong Domingo o unang adlaw nga wala man tay mabasa sa Biblia nga gisugo na sa Ginoo nga pahulayan. O bisan pa balaanon wa gyud tay mabasa sa Biblia igsoon. Ikaduha pa, walay rason ang ubang mga reliyon nga nagbantay Domingo nga kung ang ilang mga membro lapaso nila ang adlong Domingo, wala tay mabasa dinhi nga naay gisulutan nga naglapas sa Domingo. Gikan sa Genesis, gikan sa Mateo, ngatos pinadayag kay New Testament may gisgutan. Wala ko'y nabasa nga naay naglapas sa Domingo nga gisilutan. Nganong walay mabasa nga naay naglapas sa Domingo gisilutan tungod kay wala na gisugo sa Ginoo. Walay, di para sa adlaw pagpulay nga gisugo, balaanon, pahulayan. Wa tay mabasa dinhi nga sa adlong Domingo pahulayan, wa tay mabasa dinhi sa adlong Domingo pabalaan, wa tay mabasa dinhi sa adlong Domingo managsimba ang mga tao. Ang question karon mo ni kinsay nagsugo? Depende na lang sa unahon sa mga tao. Pero mayon ko dili na siya biblical. Magapabiling gyapon ang adlaw pagpahulay.